Ay, kaya gusto kong asawa. Lagi kinalipat na ho niya. Adto ko karon ni Inday niya. Binuo ko. Nindutar ba ng Inday ninyo niya? Dugay na po may nagkauyab niya. Si Pia, wag niya siya kalibutan na uyab min Inday niya. Karon bro, siyarang usa di aron. Ako nga rin silang bahay. Han, naa ka di, Han? Hanin niya. Kinsa man, ro? Kawasa, dili kay. Kawasa. Uy, Han! Uy, kawasa ba? Kasa maling dihanan ninyong bahay. Uy, Naamalagi ka, Han! naalagi ko kay sara ng gimingaw ko nimo. Ito mo kaming duty karon, Han! Bawo mo ikog di patong ang asawa kay sara ng akong ka kuan ni. Uy, gayong ko nimo ninggod sa tadri. Unya, og masakpan ka, Han! Sa ako naman lang, kabusluan ko, ani! Panboy nga. Wa na tungto pagi ka no. Nya, musta naman ka, Han? Mo gani kay sus dito. Gimingaw ko nimo. Ay, God! Dali gimingaw lang ko nimo. Lindo sa akong saging, namunga naman akong saging. So ngayon ni kay pa-harvest ng mga subsimana ni. Uy, nakamay ka uban sa inay niya. Uy, ang bahan naman ni Pia Vlogs. Hala, tinuod ko na itong chismis ani nga. Uyab ko na sila. Agko'y way kalibutan si Pia Vlogs niya na ana na ni uyab ihang bana. Asa man nga ko ang bana murag gan. Kanina ra man gyud to nawa og asa to dapita. Kay na importante na mong istoryahan nga importante kaya asa man kato siya. Mura ba kung nay na matikdan ani ako ang bana da. Di na gyud ni maayo ako sa pangita. Ay, Donabel! Donabel! Ay, nakakita ka sa kuang bana. Ganina ra jud ko sig pangita, day. Donabel, asa man akong bana? Ang bana? Ha? Ang bana nimo? Asa man? Hala, na ang may katapa dito. Dito sa unahan. Ito na tindahan lantay. Ay, pagkaroon diha, Donabel. Na, Ayaw pang medya, Ano ko Donabel. sa saging na ay na si katapad. Marites, rabakan dako. Nyam Nade. sikag pang medya. Tinuod lagi. Ato na to. Ato na to, Oh, ha? ato na to. Tinuod Oh, yun. Nagtapad-tapad ko sila. Bantay lagi niya akong bana ron ba? Dag, bisa gigutom ka, lab. Sana. Murag na ako niluto ito, maitlog lang. Kana favorite kay na nako tara kay. Sino to kita na ko diri. Sige na. Hinahinay lang laba, kay huot kay ni ang importante. Ada mundot ning huot kay kuan kanang may virgin. Dili na ko nakitaan. Dili na ko to nakitaan. Ginagi atay. Hawa Asa? naman. Mao lagi na maritis kan dako og asahay man sila dapi. Dili to nakitaan ako nagtapat sa babae. Dili. Oh, basig na dito. Tara to. Dag, ikaw kung naka diha gawas. Hoy, nagunsa man ka diha. Lap. Agoy! Ang mga taksil! Mga panuway, mga taksil mo, duha, nagunsa man mo! Tasalat. Ha? Nasa'yo pa kasi yung pagtumis. Di lap. Priso ka na, mo priso mo duha! Priso!